bahagia nih mga guys. Meeting unit up. Naman nyo guys, oh. Unit up nih. Berpilakannya siang. Ako kayo. Siya na higop sa kuwan. Salak tu. Siapa kami tahu para
Kain na na. Alright. Kalisod man di sangka na doha. Titik-titik niyo. Bana. Ay! Oh. Nasintro ba na ba? Sa Dire sa wallet to. Okay na eh. Na. Ito na. Oh! Pwede ma. nakay ko ano to? Pwede ma irugaw na ko naman ani mo na screw na dili mo no. Pwede lang gyapon. Unsa man ilik ko ni dire? Kani? Kani. Kahoy na. Ambot lang ha. Kay aron maatbang sa ari. Pamba, kani pud ba akad kani pud ang isunod ba? Ah,
Kani kay mura mo may ligon ani kani. Di siya magambihas man ba kani? Kahoy man ni. Kani may lansang. Kaya ang iyang wala og tuon na sentro siya ba. Kani. Oh, nakalas na ko na. Oo, pwede na. Parang init na. Init. Okay. Sentro man siya, mag-ambihas man. May ari ba? Lang, ato dito ubos na, kainit na ganyan. Mabalik na sila man. Litas. Anahon. Oh, Fixing Ron. Fixing samot pagkuan. Samot kuno lagi rong Abril, Mayo. Ha? Musamot kainit parang Mayo. Na. Pagkuan. Kailangan lang mo. Ito kadili mainit. Lang mo. Bugna man. Lah, na magkatatas lah. Marikul. Dari na? Sam. Ah, dari. Ano gamay? Ang sentro siya sa ano? Di po siya maigo dire layo ra ba no? Kaya palabad ba? Dire ba? Ala. Basta kahoy na siya. Kung kahoy na siya, Ano kanya? makan. Gamay na po siya. Alihan ako. Pwede ka dito sa hindi. Pwede ka din din. Gusto mo ka din. Ito na nga. Kaning bitanaan mo ni sukura ari ba no? Kani ba? Kaning bitanaan sukod mo ni sukod ari. Mo tim ko sukod mo. Ano? Magilap doon ani bitana. Okay na yan eh? Oo. Dire? Oo. Ma, Kaya na ako'y grills pang balal. maunta ka aniwa ka na. Tunok na. Nakatunog. Anong kuan? Anong yellow o white? Kining kuan sa kuan man ba kining sa wifi ban pwede pa rin siya sibog ba no makakuan kani ba ipabalin ang tani riya pwede pa karon ipabalin tani riya ang ubos-ubos hindi man siya kapag signal dito siya hindi po yan Balhin dire? oo pwede na ba no taa pa man siya wire din pilo kaning yellow ba kuan giro ko taas pa man sobra palhin pa ni Ew. Oh. Right. Alright. Pangis sa gamay. Grabe. Inita. Staple wire. Staple wire.
Need a friend. I will meet you someday. Is on my way. You can gladly say. Kape siya to guys, kape. Kape dah, kape. Kainit.